So hapit na mahurot, lami kay siya, and then loaded of carbs din siya kay syempre noodles man yan. If na kay daghang buhaton sa morning, perfect kay ni siya for breakfast. Mild yung spiciness ani kay gin ramen na mild ra ni siya. So carry na jud kaayo. So hapit na mahurot, mga unta ninyo. Atong simuton og kaon para walay usik. So hapit na gid. Ari lang mo diri sa Lapu-Lapu kung gusto mag instant ramen nga lami kaayo. Dool ra ni sa may simbahan sa Lapu-Lapu. So kung adto mo adto ra mo